nanapod ko. Ako napod. Bitaw kan. Kanang sa una akong sakit kay kuan gibarang ba. Sa una di ko matuwa na gyud sa tinod lang. Kay bisan na sa doktor. Wala man ingon na ako nga. May makaglahos ko eh. Kung makita mo nagsakit. Yung may ako na may naglihok. Kanamingon nga ka ng inham ng mga organ. Kaya naglihok mo ganda kay buhi man ta. Ko lahi man gyud, lahi gyud kay kung ang tinai, ma-feel din na ang tinai mo lihok pag-ayo. Dili gyud. Yung mo to niya na ko na, yung matos ako sa uban albularyo, magdus man ka na. Nakita man namo. Mingo sa syempre kay makaanak na sabta, lipay na pod. Ya dili di ay, ya lahi di ay today ang suldo di ay mga musa na ito gipamutang sa naglagot sa kuha di ay mana di ito. May ibang ko. Ano man gyud oy ne. Lagi siya malihok gyud. Moto na sa sa Malbolari may lagi. Magawas lagi na. Ya pila ka years na day bata mag-years na mapuyo sa tong sabakan wala baya. Yung moto ako sa akong kaugalingon mayon ako na bitaw no. Na day bata nga mapuyo sa tong sabakan tinuig. Dili gyud mo na jud ko bumita na ano ko. Kanang dili gyud maayo gyud murag something good nga dili gyud maayo na nasa akong kaugalingon mo na mo si mama na basta salig lang gyud ayaw lang gyud ka nang ayaw lang og papildi kay kung ikaw mapildi daghan ang mga tawas imuha labi na mga naglagot sa imuha kay mo ba yan ay gusto mo patay nimo imo na ko bitaw no gikapoy naman ko maoy gikapoy na jud ko imo suma imong anak Lagi na por. Hallelujah. Ayun na sana. Hindi mo na yung anak. Hindi mo ligiran. Nabalis ako. Yes ako hana-hana. Okay na guro ako. Anak na bawa ako. Total naman ako ginikanan. Kung mawa ako, ang akong anak okay naman siguro ang kahintag. Basta nga ako wala. Kailangan akong mama. Hindi ako papa. Nalubantay. Pero ako yun na sa mas hindi siguro na ako siguro ang kauban sa kong anak no. Mahal ko Lord. Kung ako magali ibang kuhaon, gusto ibang mga kapot. Dili lang ko kamot sa mga dautan nga tao na gusto kong mawa sa kalibutan. Ito, may mo nila ko mahilang ko kalit. Wala ko ginawa pa ka ma. Kaya lain naman sa akong tutunan na ito na may mupintlok na wako kasabot. Ay inom na kong tubig. Igura siya mawa. Itaw-taon, matuko. Pitlok na po. Nagkawag din akong ginawa ba? Nihantod akong ginawa ko na lang ma-feel nga. Wala na. Nagkod siguro tere niya na lahik na nagpitlok sa kwatere. Lahik pa na nagkon sa untian. Kanan o wala. At yun naging kuhanig yun. Niya mo to na yung mga sign nga. Sa tanan dito na sa mong baryo sa mga balay amo nga nagoy kanang burag kuan gi mga buwak murag halad na ba mga buwak na nasa mga agianan ni may bang may ani na buwak wala sa may ani nga tanom pero nganong naaman sa mga agianan murag ganing gipang ganing murag ang presisa mo agi nga na gisabot sa mga agianan ni may bang niya makulbaan ako kay may kumatay mo na gini akong kamatayan gyud muhanan na lang ko ba niya matanan na sa to sa akong anak yung tanong na sa ako sa panang wala sa tikod na ako kaya na bawa gyud kay lahir gyud niya niya kinalabi na ako anak na pebes ako kilid bawal niya naglain na sa nalawas ni mama darami na siya sa akong kilid bisag mahawa siya muhanda ko niya ako dili na sa kong mga kuha niya pero lalagyan na siya sa akong kilid ngayon man kanang usama ni misugon ako ma usaman niya may kung wala man niya ba din niya okay na ka niya ko okay na man po niya ato ko pikas ma okay na ka okay na lagi ato na dito niya ito daw na sa mudagan na sa ako kanak tadaw na pud ko sa kanang kwarto kung okay na pud ko okay na lagi ko lagi bantay lagi niya kanang magpabadlong may ko niya hinagi mama mamatay ma niya may na siya kuwanda na siya yung marag kanang maglugo pa niya kanang ang luwa siyang matabay niya di siya kingala diba wasad siya na magpakita sa kuha nga maghilak siya niya karon nga nakita na ko niya nga ani na mo gawas niya ang
ako wala nabuhat sa una, may sige ang pugligid. Di ko magawa sa mga niya. Pero nang nakita na ko niya, may sige gawa sa mga niya. Nabalik na katawa ko sa akong buhaton. Mga ko niya, langga, nalipay na ka na naayon na si mama. Mga niya mo katawa na siya sa ako. Siya, oo. Niya, i-compare ang sa una karon. Hindi siya, lahi naman maoy. Kanang ayaw naging kakaroon niya. Hindi ko pahaga si mama be. Niya, kay dalaga naman po, mawawasan siya, pero ma-feel na ako kanang murag ako gakson akong anak. Wala, kanang murag muukok siya na akong may ilok ba. Ma-feel ka na ako nga, kanang ipayo dyan sa akong anak sa akong kaluwasan karon no. Kay sa una na, napakoy gikon ko ana sakit dili gyud ni ako may ngani ako gyud kay pag siguro magpugligid nya init kayo ako irritable kay ko di ko ganahan durdulon ko di ko ganahan pangumustahon ko kay para na ako mumustaw niya mingon ko okay na dili ko okay mo na ko ba di ko ganahan wag na mga bisita sa mo di ko magawa sa balay di ko ganahan magpakita sa tao kay di ko ganahan interviewon. Kaya parang gapon, mamingon ko, mauna ako sakit. Tinuod din na. Masig drama na. Na may upan nga, mga naraba niya, wala sila kay bawagod sa dyan tinuod. Ang manang ako, magpakahilom na lang dyan ko. May niya si mama yung taon, may mga kailaw pa rin tiyan, mga nanta na, ari lang ta sa gawas, dili lang ta sa sulod, ari lang ta manlingkod. Kay kasabot mo sa mama nga, di ko ganan makakita o ganang laing tao. Nga makakita sa kuha din ngano din na siya ngano din nang sige sakit ana ito na nag-hospital wa ka naluya na sa imong anak nya nalagya pag mato mi sa hospital wa man gyapay findings lahi man jud so mato mutago jud ko pero mo dayon nihatag mo ng Ginoo instrumento nga hatagan pa kung bagong kinabuhi kung sa istorya pa bagong chapter sa akong kinabuhi bagong ilagda na ko sa akong mga pahina. Tungod sa Ginoo gyud nga maayo maluluyon jud kayo gihatagan ko niya bagong kinabuhi karon nga ani sig asa man ako share tino jud na Ginoo gyud bisag unsa nato ka makasasagid hatagan ug hatagan gyud niya bagong kinabuhi basta kinasing-kasing kung madungol gyud niya ba nga dili gali na toy ko nang unsa pay mga kasuko unsa pay mga palagot tawon gyud so ihatagan ni mo tanan sa Ginoo kay ang Ginoo maayog maluluyon gyud. Amen.